Ang atong Ginoo, mga igsuon, nagpaambit nato sa daghang maayong butang. Kada gyud adlaw nagsige siyag hatag nato og mga maayong butang. Nya duna diay siya'y pangayoon nato in return. Ginoo man siya, duna gid siya'y standard. Nya unsa may iyang standard? Nga kinahanglan ang iyang gihatag nato mubunga or mudaghan. Lingiyay mong tupad ing na daghan na kag bunga. Lingi ako, no. Awa sad mo mulingi kay wa sad mo kibawog unsay bunga. Sa unang pagbasa, gisgutan diri ni San Pablo nga kamong sa tiyang giingon diri, dili na kinahanglan nga, walay kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isig kata kamagtotoo, kay kamo gitudloan naman sa Dios sa paghigugmaay, og mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Gidayeg niya ang taga Tesalonika kay ang gitudlo ni San Pablo nila nga maghigugmaay ug mao sa ilang nadungog gikan sa Ginoo, ila gyung gipuy-an. Pasabot, gipabunga nila, gipaambit nila ngadto sa taga Macedonia ang ilang gugma. Dinhi sa atong parokya, hangda ninyo ang atong ceiling na anay gatuyok usa diri nga hilipan to apay na installed nga duha na, tulo na nya, di pa say usang igi-install karon, upat na ni kabuok. Kani siya gipaambit ni nganhi nato sa ato mga kaigsuonan nga nakadawat og arang-arang nga income naman to'y 5,000 ay 2,000 ay 1,000 nga gihatag sa Ginoo. Lain-lain lag amount ba, depende sa kapasidad nya. Ang ato sang TV, ato sa tong i-install tingali this week or next week, depende makaya sa atong mga tig himo ato install din ni saligi na nasad tay tulo ka TV nga tag 50 inches para aning upat ka haligi, usa na lay kuwang. Nya didto sa gawas nagpaabot pa ta sa kadtong naay ni promise og usa ka 75 inches. Nya basin pag naa sa imo promise, usa na lang say kuwang didto. Sa dinhi pa lang aning mga butanga, unsa man ning mga tawhana, namunga o way bunga? Ah, mayuhan ninyo. Nya ang ato sang slot, ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, niabot na sad ang atong halin og 10,174. Ah, dako-dako na. Napay 89,826 nga bungahonon pa. Bungahonon. 89,000 pa ni. Tag 100 pesos ra gyud per slot. Nya doon na tay 162 slot challenge nga tag 16,200, niabot na sad og 20 ka 1662 slot challenge. Oh, di ba? So kaning pagpaambit nato ba sa atong kwarta ngadto sa uban, makalipay ni siya, labi na gyud og atong ipaambit para sa katilingbanon nga tumong sama aning atong slot-slot. Didto pa ko sa San Vicente Ferrer Parish, ako na nang gi-practice mo nang duna sad tay bunga didto. Pag abot nato ang kahimtang sa maong parish area, maura na, maura to siya. Nya karon pagbiya nato 2025, ma-check man sa didto sa taga didto, no, naa na gyud kalainan, bunga na sa atong paghigugmaay. Nya na nasa laing pari didto, magsige na sa nagpaambitay sa gugma, ay nigbiya na sad mag-anam gyud og ka hingkod. Muna sila si Santiago Apostol, namatay siya nga ang iyang napaambitan didto ra dapita, abot siya Espanya. Pero tungod sa iyang pagpakamatay nga murag 10 years ra ang iyang pag-apostolate gikan sa pagkamatay ni Kristo, nilambo, niabot dinhi sa Compostela, Cebu. Ngano man, ang Ginoo iyang pabungahon. Kung naatay bunga bisag gamay ra, basta namunga lang ta, iya di ang punan. Mo nang niingon siya diri sa atong ebanghelyo, kay kasaligan man ka sa gamay, piyalan ti ka sa dako. Eh, lingian na sa imong tupad. Ing na, kapila ka mo palit og slot? Ing na kano, pangutan-a ba, ing na, kapila man ka mo palit og slot? Kausas usa ka semana, kausas usa ka adlaw, o kausas usa ka buwan, o kausas usa ka tuig? Kana, anang ko na to no, evaluate ta imong kaugalingon. Unya nakadawat ka og sweldo kada adlaw, pero mopalit kag slot kausaras usa ka tuig. Unsa man na, sakto ng bunga ha? Nya usa pa gyud ka slot imong paliton. Pila man ang usa ka slot nato karon? 100. 100 pesos. Unya ang imong gidawat nga sweldo 1,000 pesos per day. Ang kadaghan man sa ko giatiman, pader, daghan ko giatiman, naabasig na na nimo ang kahadlok. Mo na diri sa atong ebanghelyo, ang nakadawat og 5,000, iya dayong gipaambit, gipaambit niya og nakaganansya siya. Mura bag iyang ginegosyo ba? Kay kana man kung mo negosyo ka, mo risgo ka ana, mura bitag imong hotdon imong kwarta niya, palit kag produkto niya, imong i-resell for profit, unya dili mahalin, patay. Pero risgo gina. Pero katong usa nga dili mo risgo, katong nakadawat og 1,000, iyang gilubong siyuta, haron inigbalik siyang agalon, di gyud makuhaan. Siguro gyud nga iyang mabalik ang 1,000. Perting sukoa sa agalon. Eh, yung agalon, imon lang taning gideposito sa bangko na, untay interest gamay, mutubo o gamay. Ngilain na sang lingi sa imong tupad, bi, na nitubo na ka. Ing na ba, na nitubo ka o ni ot-ot? Kinsa may muot-ot diri sa atong ebanghelyo, kaning atong ikatulong sulugoon, nagsigi siyag analyze sa iyang isig katao. Imbis nga sundo niya ang sugo sa iyang agalon, iya na noong gi-analyze. Unsa may iyang analysis? Istrikto kay ning akong agalon. Nag-ani ni sawa niya gipugas, naghipos ni suwa niya gitanom. Unsa mao ba tong pagkasultihan? Nya nahadlok siya. Pagkahadlok na niya, naghimo siya desisyon nga lahi sa gisugo sa iyang agalon tungod sa iyang kahadlok. Mo na mag-operate ganita out of fear sa atong mga analysis, kanabang gitawag na tog kabalaka, kahadlok, mabiktima gid ta siyawa. Ug unsa may kinaiya siyawa, pugnan ta niya nga mubuhat sa sugo sa Ginoo, kay mahadlok tang mubuhat sa sugo sa Ginoo. Kamong mga asawang niya dinhi, di mo mahadlok sa sugo sa Ginoo nga kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, di mo mahadlok ana? Kinsay di mahadlok nga asawa, taas ang kamot? Oh, pulos gyud mo mga giyawaan. Hadlokon, hadlokon man ta siyawa. Oh, sige. Kamong ni aron dinhi, di mo mahadlok anang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan mong katigayunan og ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Taas ang kamot. Giyawaan gyapon. Kahadlok lagi. Mao na wag tanga ng kahadlok. Morisgo ta, i-invest nato ang atong kaugalingon para sa Ginoo. Mao nang si San Roque iyang gi-invest. Patay na yon. Pero iya yung gihurot og alagad. Si San Lorenzo Ruiz iyang gi-invest. Patay na yon. Pero iya yung gihurot og hatag. San Pedro Calungsod, Santiago, San Vicente Ferrer, agihurot yung hatag. Naidugay mamatay, nasay dali rang mamatay. Importante gihurot gyud natog hatag. Ana. Lingian ninyo dinhing atong palibot, kamong taga dinhi. Unsa may kalainan sukad ko naabot atong August 5 og karon? Nabay kalainan o wa? Ah, sige. Bunga na sa pag invest, pag sana pagbukbo namo sa among kaugalingon dinhi. Akong mga kuyog dinhi karon, dulduol may mga 50 kabuok akong staff ang ning kuyog nako. Nya trabaho mig 7 days including sa day off, apil magyapon nagtrabaho ang day off, pero 4 days allowance ray among dawaton. Ang 3 days among ibalik sa parokya kay alkansihon ta sa atong operating income. Amo nang gi-analyze, maalkansi mang parokya kay daghan man kay mi, pero nagkinahanglan ta aning mga tawhana tungod aning dako kay nato diri pang trabahoonon. Og mao na hinungdan nga dinhi ngadto sementeryo makita ninyo ang atong gipangbuhat. Nya unsa may buhaton ninyo kamong taga dinhi sa Compostela og mga online parishioners? Palit og slot. Mo kasimple ra gyud ana. Di man mo katabang dinhi kay kami ra man ani masay, madaghan naman sa kayta, di man sad pwede. Sige lang mong palit og slot kay ato nang isuporta. Oh, ana. Ah, karon ang atong gibuhat, hapit na mahuman diri ang atong kaning budiga-budiga, ang atong labhanan ibalhin didto kay piki kay atong labhanan diri nya. Ang atong mga gamit atong ibutang anang budiga. Nya hapit na sad nahuman og himog butanganag atop ang ato dihang kusina. Kana kontraktor man na, dako-dako sa na siya, kwentahon pa natog kaya ba sa atong slot ang pagbayad o niya ana. Og dili gani, di sa ta mo proceed sa sunod nga buhat kay ato usang tiguman og slot. Sige lang gid mong palit og slot mo na kining PPSC ato nang gibuhat. Karon initial usa ni 100,000 ka slots. Nyag mahurot nig ka palit na tong 100,000 ka slots nga PPSC, ato na ning tan-awon og unsay makovered niya nga improvements diri. Ang gasunod aning atong kanini ang pag-atop diha ng to kay natong kusina og parkingan og ngadto sa CWL ato sa tong atupan kay to gyapon kayo, sige ra ba ta gamit didto. Once mahuman na na, ang sunod unta nato ana mao ang atong kanang kampanaryo og ang atong Adoration Chapel. Aron mutingog na nang atong kampana nya maka-adoration na sad ta diha. Anha ta mo himog Adoration Chapel sa kanang ilawom anang kampanaryo, nindot man na siya tan-awon. Ako na nang gihangyo ang atong architect nga maghimo og design. Nya gi-analyze na pod nila dito ang work nga kinahanglan aron mahuman ang atong kampanaryo. Ah, di ba? Ato pero ato patan-awon ko depende sa slot lagi. Kay maalkansi tag maayo, luoy sa datong kontraktor. Nitagam nako sa nahitabo nako sa San Vicente nga hala, siging himo, siging himo, siging himo hangtod noon pag ending ra, pag sumada na day 70 million nga sobra. Ah, karon ato pa nang gihinay-hinayan pero ato ra gyud nang mabayran. Believe sa ko sa atong mga contractors ug sa atong nahuwaman kay pasensyoso ra sad kay sila nga naghuwat, og sibaw ko ang Ginoo dili sad muhikaw ni ana kay sila sad ni-invest pod sila sa ilang kaugalingon aron matabangan ang simbahan. Mga igsuon, dunay usahay dauton ta sa atong gibuhat. Sama sa mga apostoles, gidaot sila o gani giakusahan o gikiha pagyod. Sama ni Kristo, gikiha sad o gihukman pagani nga patyon sa iyang pagpaambit sa iyang gugma nganhi kanato. Lisod, no? Kana bang mahigugma ka, ikaw pag prisohon, ikaw pag daoton? Okay ra mo ana? Okay ra mo? Hoy. Kusga ba? Ah, mga yawan on mo. Okay gid na. Kaya ang gugma dili tinuod nga gugma kung dili masulayan. Matud pa ni San Pablo, nilang San Pedro o ni Jesus, mulutaw ang tinuod nga gugma Ug ang tinuod nimong kaayo kon suwaya na ka sa gitawag og fiery furnace, kanang haso-hasuan, pagbaho na ka sa kalayo sa haso-hasuan, the purifying fire. Ug unsa man na ang mga pagsulay, ang mga kasakit ug ang mga kamatayon aning kalibutana, mao nay musuway nato. Mao nang ako, atakihon ko, moingon dayon ko sa akong kaugalingon, kulba baya, sakit baya, makahilak baya ta, pero sige lang, mao na ni ang okasyon nga ikapakita nato ang tinuod nga gugma. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ing na bisag patyon pa ko, higugmaon tika. Sige na. Na bisag patyon pa ko, higugmaon tika. Hoy, lingi mo oy, kamo wa mo malingi diha. Na bisag patyon pa ko, higugmaon tika. Pasabot, higugmaon nato ang Ginoo ug ang simbahan nga iyang giluwas bisan pag mga matay ta. Ug maunay sikreto sa tinuod nga kalambuan, sikreto sa tinuod nga kaluwasan.